Hello there mga langga, so maayong buntag sa ato ang tanan, no? And this is a short video since I am going to sing a song. This is a Bisaya worship song or Christian song entitled Ino ang Himaya. So, I am not that good talaga. So, so murag sipon-sipon tagamay, no? Right, so imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dagon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dagon ko. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Alright. So actually, ang guitar jud nako is kulangan siya og first string. Look at this. So kulangan siya pero okay ra. So that would be all. So God bless us all and pag-amping and pa kayo mga langga.